Okay, ato diyan na. Kani importante gyud kay ni nang hilak in taon to mga estudyante nga nitambong atol sa sesyon adtong niaging adlaw aron ipasar ang balaod nun nga maghatag og scholarship program sa mga estudyante sa Alliance Asian College of Technology diya sa Pitos campus. Bisag Pitos kay ni pero paningkamutan ning Consel Alvin siya may author aning maong balaod nun nga maghatag og kahigayunan sa mga estudyante nga mamahimong scholar, city scholar. But hapsat ra 8 ang supak, 7 ang uyon. Apenas Consel Alvin. Ato pangutan Consel may buntag. Sir Oka, mayong buntag og sa imong mga tigpaminaw karong adlaw. Consel, murag nanghilang in taon to mga estudyante nga nitambong sa sesyon. Tagay ko na may ideya nganong udsagi main nila nga rason sa 8 ka mga konsel nga nisupak bahin aning paghatag og scholarship program sa mga estudyante sa Asian College of Technology. Now, actually, ano ni kano ang permiro ang atong gipile nga resolution only authorizing the mayor to sign into MOA with ECT na ma-accredited sila nga pwede makadawat sila og kaning Sugbo Scholar. Kada to scholar sa Cebu City ba na financial assistance nga 10,000 pesos per semester. Mara gyud natong gipangayo sa City Council. Now, ang hatagan tikag background sa 2010 hangtod 2013 nag-uban mi ni Mike Rama og dagan. Yes. No? Ako dagan ko konsyal sa among mayor. POPK medto tanan. Now, ever since nataon na ang scholarship, no? Wag yun asay problema ang ECT. Pag 2010 hangtod 2013, way problema. Si Mike Rama ang mayor. Pag 2013-2016, diha na nakaproblema. Pero si Mike Rama gyapon mayor at the time. Pero nibiya si SBOPK. Yes. No, so pagbiya ni SBOPK, ningon na sila bitso nga conflict of interest ni Congressman Bibot Abellanosa ang mudawat og scholar sa Cebu City nga mo eskwela diha sa ECT. Now, actually ila pa ganing gipailan og kaso si Congressman Bibot Abellanosa adto nga time, no? Sa tawag ni ombudsman. From ombudsman ningadto sa Sandigang Bayan, ingon ang Sandigang Bayan nga kanang dili conflict of interest. No? Nakang Bibot Abellanosa. So, in short, gidismiss sa Sandigang Bayan. Ang kaso na po, gipasaka dito Supreme Court, ni Concor ang Supreme Court nga way conflict of interest si Congressman Bibot Abellanosa nga modawat og estudyante nga scholar sa siyudad sa Sugbo. No? So in short, pag 2016 nabalik og mayor si Tami, gi-accredit balik ang kanang ECT. Dawat na sagbalik og estudyante, pero way problema ana, no? Pero naidako nga problema kay naidakong problema pag 2016 kay ang City of Cebu under sa administration ni Mike Rama nagbilin og utang sa ECT. Wa niya bayri ang ECT. Sir, kadiyot kayo Consel. Hanto duno pa na mabayri unya pila man na. Now, pag 2016 gibayran na ni Mayor Tami Osmeña. Sa Tibok City Council gibayran na siya, no? So pero panahon nila ni Mike Rama wa na nila bayri. So kana ilang allegation nga si ECT dili mo hatag wa ko ihatag ang mga diploma sa katong nang graduate sa ECT nga Sugbo Scholar. Kadiyot kay Consel putlon tika. Why labot nakasuwat ba diha sa MOA nga pananglitan og di makabayad ang Cebu City government ngadto mga scholars dili i-release sa ECT ang mga diploma? Now, wala na gyud makuan. Wala gyud na malista nga masuwat nga policy. Pero simple kog pangutana o ka nga sa akong sa mga konsehal kay mao na ila aligasyon kay gihold ko no ang diploma. Now mangutana ko sa tanan nga college kanang university sa siyudad sa Sugbo, kung ang estudyante dili kabayad, i-release ba ang diploma? Ang transcript of record? Transcript, pero Consel, ang importante kay transcript of records o is kanang service diploma. order. Pero kana siya nga special order. Kana siya nga palisiya, kanang
wa ko no ma-release ang diploma ug ang kanang kuan, kanang Transcriptor. uban pa dinha, Mm. no? Kay wa ka bayad ang estudyante, kay wa ka bayad ang syudad sa Sugbo, no? So, part siguro na sa policy sa mga private school. Tinod. Kay the same sana problema sa uban nga university. Mao ginatanan sa Nga wa tinuod. kabayad, wa kabayad ang city, no? Di lang ko mo pensyon sa dako pod nga eskwelahan, nga wa kabayad ang City of Cebu, gingnan ang mga estudyante, bayri sa mi. Kung nana ang bayad sa City of Cebu, amo tamong i-refund. So the same policy. Unya karon. No? So Kani konsyal, walo sila. Ang ilang rason tungod kay gi-single out nila ang ACT tungod tingali ni konsyal ni Congressman Bibot Abilinosa amoy na nag-iya ng mga eskwelahan. Wa day mo question sa ubang eskwelahan nganong mo ilang gihimong rason ang ACT while ang the other kay mao ko ang katong pagpanahon ni Mike Rama ang katong nilansad ganing Vice Mayor Dondon dito po si UC ipang tamok tong petindaghan ng scholars. Murag I think wa pa pod mabayre. But sir, ingon ani ang unsa man gyoy pila ra man gyud ang mahitabo nga mabayad sa City Council Cebu City Government aning tag 3,000 nga grant ngadto sa mga estudyante sa Pitos Campus. Pila man kabuok sila? now, ang kading grant sa city ka 10,000 ni siya. No? Pero Sorry, ang mo 10,000 graduate, ang mo graduate gikan sa kaning Talamban, no, kay dool naman ni sa Pitos, Talamban area, lahos na dito sa Lusaran, 1,636. Kadaghan di ay. Unya, sultian di ka, no? Sa tuig 2016, 2019, nabalik ang BOPK sa siyudad sa Sugbo. Yes. Nakapahimot ang eskwelahan sa guba, kanang gitawag og sitiyo, nas bukid. No, buhi pa ato si Congressman Raul Dilmar, niya si Tami, no, aktibo kayo. Even si Congressman Bibot, kaya nakauna man siya pahimo dito sa Babag, ni Tabang para makabutang taog eskwelahan sa Norte. Now, ang dili maayo kay ang sitiyo diri sa bukid nato maka-accommodate gikan sa first year hangtod fourth year, taylang storya 400 ra ka estudyante. Unya ang gi-offer pa gyud nga kurso murag duha tulo ra ka kurso. So kung maka-accommodate sila 100 ka students na sa first year, asa man nimo ibutang ang 1,500 ka estudyante? Sus paita. So, Unya kung napailain, no, ang gikan sa Pitos padung Lusaran mga 20 kilometers na ang pinaka-end gyud nga barangay. Nya kalayo, gikan sa Pitos padung sa syudad 16 kilometers na. So asa magpamliti ang mga ordinaryo Labi na karon. kanang estudyante. labi na karon. Na ako'y actually gahapon kanang emotional pud ko. Ano man. Ngilang to Kasadaran estudyante. ni mga bata, ako ning silingan. Naam ko rin ni Puyo de Respitos. Na ako'y silingan, si John Lloyd. Ang iyang lola, mangguna. Iyang mama, mangguna. Siya kung naibakanting nga oras, mangguna. Pero iyang ambisyon, gusto siya mahimong pulis. Pero kung Pagkaluuya. saan pa man niya pagkahimong pulis. Nga ang isitiwa naman ma-accredit sa Cebu City nga mudawat og scholar. Ang tanang Now, ang campus kani- sa Cebu sa ACT, kaya naaman ni diha sa may atbang sa Imol, na po dito sa Ay Bulacau, Bulacau. ay sa Sambag 2. Oh yes. Kanira bang pitos mo iwahatagi or ang tanan yun? Ang tanan gyud nga ICT. Wala. Kadaghan Tanan ni yun. ani. Oh, daghan kayo. Mo na nga now, nay usa ka school ang nganong ang ilang gugingon nga ang ICT ko no kanang naakonoy kanang usa tawag ini kanang irregularities based sa report ni Winston Pipito og inadequacy. Kuwang. Akong pero akong gipangutana sila. Even si Winston Pipito akong gipangutana. Ingong kag irregularities, inadequacy, unsa man na ang ilang violation? Unsa may kakuwangan? Dili katubag. Wa yung istorya maski gamay. Now, ang power sa City Council, gipangayo authorizing the mayor. Yeah, authority Kung ra moingon gyud. sila na deficiency ang ICT ug uban pa diha, trabaho na sa CHED. Dili na trabaho sa City Council. Paita. Now, unsa may mahitabo ani karon? Dunay daghang maundang ani konsyal
Alvin, og mahitabo ni nga dili na bayaran kay i-consider nimo daan ang ekonomiya karon pati lisura. Kaning uban ang imong silingan sa John Lloyd, luoy kayo kay gustong mahimong pulis pero ang iyang ginikanan di gyud ka afford paggasto. Posible bang maundang unya unsay buhaton on the part, sige lang, akong ipangutana po na ni Mayor, pero unsay imong i-suggest dito sa city government, karong natikyaob na ning mao nga grant para sa mga estudyante diya sa ICT. Now, ang ako nakita ni ka, na, ang ilang pangandoy taon, nahugno na. Now, ang katong nanambong gahapon, ng ilang giingon, gihakot ko no, dili na tinuod. Kay ang ilang bas, gibutangan na kinsay gusto mo adto sa City Council session. Sa City Council session. No? So, moto, nag-provide ang city og bus. Nga naman, sila may maigo no, sa i-discuss sa City Council. Pero no, so, ilabang itong katungon kay mura mag kani amo gining kaugmaon mo lang angayan sa bisag ako on my part dili ko kinahanglang hakuton kay ako aning kaugmaon someday. Oh, now ani ni katong mga bata nang eskwela to sa Quito 12. Now ang Talamban na ay kanang kuan high school, ang Pitos na ay high school. Ug uban pa nga mga barangay sa mountain no, naa sila high school. So asa man sila maka-eskwela og Quito 12 nga duol sa barangay nila nasa ICT kay mahug maglibre. Now ang CHED na ay assistance kutob mo graduate og public high school naa sila tag 10,000 pesos nga financial assistance no murag per year ba na. No? So si ICT wa na mangayo og kuwang gawas lang siguro sa mga miscellaneous fee pero tuition fee wa na sila mangayo og puno. Mahugod og full scholar. Full scholar sila. Mo nadaga ng eskwela sa ICT. Katong mga bata nga ni Tambong dito, mo to ang mo graduate sa senior high. Nga problema sila, asa na sila mo eskwela. Wala ba'y posibilidad ani konsyal og ibalik ni sa laing hugna na po ninyo sa kuan sa council? Kay luya po na ni mga estudyante oy unsa may matay mo daghan matingali aning madaghan matingali nang uway mga trabaho sa pagtrabaho ni undergraduate. Oo. Actually, natingangha ko ba, na usa ka konsihal, during sa rebuttal na mo, ningon siya, dili ko no gikinahanglan nga usa ka batanon ko no, mo graduate sa kolehiyo para ko no mahimong dato. Yabaga. No? ako sultiad di ka, akong amahan sa mutana ka ng Glen, manuroy og pataon, oy, kanang bisikleta na ibakat sa luyo. Akong inahan, maligyas yung gamay nga sari-sari store. Ang storya sa akong mahan, simple kayo. Dong, tiwas og eskwela-eskweliyo. Kay kung makatiwas ka eskwela-eskweliyo, gaan kag trabaho, no? Yan, nakabasa ko ani. Nakabasa ko aning imong post, gyud konsyal. Tinuod ni, why kuwang way pagkapin. Basta kay, mas gaan gyud kag trabaho. Lani ba kag, kani, dagi kahay, kaugmaon ng mga bata, if ever karon nga mga maundang man gyud pila ka estudyante ka sa ACT ang maundang ani tingali og moingon kag 75% ang maundang dako kay posibilidad wa na bay laing ikasugyo din sa Cebu City Government. Naglibog ko kung sila pa sige naglingkod diha. Actually akong tanaw party decision na. Correct, yes. Kay during sa among rebuttal no dito sa kilid ba. Ningon na si Dave tumulak ato na lang ning aprubahan. Nay usa ka konsel siya basta ako dili gyud ko. How come si Dave votar against? Wa ko bilong siya sa party. During sa discussion namo ni suggest siya ka ato na lang ning aprubahan. Na may usa ka konsel nga ako basta ako dili ko mo approve mo kuan gyud ko mo object ko. So niabot gyud nga punto nga nay objection. So sila as a party di votar pabor. Ang ilang partido na ay pagdumot tingali. Ang ilang partido, Konsyal Alvin, na ay pagdumot sa tag-iya sa eskwelahan nga si former Congressman Bibot Abilinosa. Nganong naabot man dito sa mga estudyante ang ilang pagdumot? Mao na akong giingon nga si Bibot Abilinosa, bisag wa pay estudyante ang Pitos, naagyapoy kwarta magkakaon og lami. Kanini ang mga bata, puhon pa ni makakaon og lami. Nay ubang taon ini ang ginikanan na maligya og kanang kanang kuan ba saging ba tinuhog na saging gisuroy-suroy na namaligya tawag biko no ang uban taon ining mga bata kung way klase dias ICT manguha taon nig bas dia kilit sa diha sa sapa luuya no perting luuya gyud nya
Wako ka basta ako gahapon kung mo istorya pa ko pag human og disapproval murag moto na kong luha ba kay nga naman ibaw ko kinsa ning klaseng mga bata ang angay untang tabangan ba. Pagkaluoya. Now, kaniron, si Mayor Nestor Arcibal, long before, doon na siya yung mga scholars, Consel Alvin, na public knowledge naman na ay mga scholars si Mayor, kantong konsehal pa siya, wala man mo dawat sa iyong ganing sweldo. Maagwanta ni niya, pati ni pagkatagana. Tanan ikaw, og idugang pa ng imuhang mga scholars, maagwanta na niyo gibag-on, o gidaghanon sa mga estudyante sa ICT o panghatag o scholarship. On your own, ha? Dili sa kuan, dili sa city government. Basin makahatag ang mayor ginagmay pero dili katong tag 10,000 pesos per semester. Astang No, sakita. now ang nakanindot mangod sa ICT ba ang City of Cebu mohatag og 10,000 pesos per semester. Tugbangan na sa ICT og 12,500 pesos. So in short, ang ilang tuition fee 100% zero na gyud na. So unsa nam ilang bayaran usay na libro miscellaneous fee uban pa. Utangon pa gani. Kaya magbagulbol Mayroon. pang ginikanan intawon kaya wa mo tay ibayad pa karon. Sus sa paita. So Sakita. ani sa niya ang statistics gipresent sa Cebu City Scholarship ba no nila ni Joyang based sa ilang data Mm. ang tanan nga mo graduate sa City of Cebu sa Kito 12 ang pwede maka-eskwelahan na sa kolehiyo makahuman ba 10% ra. Sus layo as tinuod. So kung naatay 1,600 karon no Nay, naatay 160. 160 oh pero nawa man ang eskwelahan sa pitos. No, so more or less ubos pa sa 10% na lang ang maka-eskwela. Wa ninyo ma-take So, up during subo deliberation. pala naman Kung siya, wa ninyo ma-take up during deliberation, ani? Mao nga tumong, ang laing mga eskwelahan, nganong gisingle out ang ACT? Actually, tanang nga klase sa discussion, tanang klase sa rebuttal, tanang nga klaseng hangyo, pag-ampo, ato na nagibuhat sa mga BOPK councilors, no? Pero subo palandungon, gahi gid ilang kasing-kasing. Paita. Tungod sa, para nako, ako lagi personally, no? Ako natanaw, party decision to political party decision. Luoya. Pero ang naigo manggod, na damage ba ang kaugmaon sa mga kabataan? Kaluoy Wala kung ta. gignan sila ba, kung mamulitik ka ta, di lata nato i-appeal ang kaugmaon sa mga kabataan. Luoya. Sa lain na lang unta nga isyu. Sus! Paita. Di Kung- ay kung ni... makaadto ka sa... Di ay ni comment ani Consel Alvin si Ludwig Umiga base sa imong interview ni Consel Alvin ma-imagine nimo unsa kangil-an ang politika nato sa Pilipinas atras gyud ta ana nga style sa pamulitika ubos nako nga ubos na kong pag-analyze nganali gyud masakita pero aning paminaw ay Consel ay Di tinuod na kanang ingon nga kanang atong mga politician kanang kuan tinuod na ang decision no dili na kanang ganing para sa kayuhan sa partido na ba no Matay. kanang lisod ba now ako pag silang giingnan sa city council ba daghan kay tagi pang aprubahan diri nga na ay legal issues example lang no katong international derby nga i-held sa New Star. oh Now, ang balawad adto niingon nga kanang sabong can be held only to Kakpit Arena. dili sa mga No? hotel So, dili sa mga hotel. Pero pagkangan nga nairason sila nga for tourist kanang kuan entertainment kuno sa tourist niya, tourist attraction niya makakwarta ang syudad uban padaghan malingaw ana. So, giaprubahan to sa City Council katoto nga kalihukan during sa sinulog only. Pang sinulog ra ba? pero sige man Aprubahan ko siya. Nagsigi pa ba? Wala ko kibaw ana. Lately na, oy. Nurag months ago, dili ganito, dili pa, after sinulog ito sigurado ko. Naaman to? Basta paita. So, kung Alvin, So, unsay inyong plano pag yun? Sa party, kay partido naman ang murag ni blocking, doon na pa ba mo ilaing remedya including ni Mayor nga sa executive? Ang sa mayor siguro hopefully nga mo appeal siya sa mga councilors nga nibabag no niya ma-reintroduce sa city council hoping na lang nga ma-approve no pero
sa karon kung ako imong pangutanon sa ako nga side, ako nag-exert ang tanan nga effort. Luoya. No, ato pa ning February na mo gi-discuss, gi-refer bisan asa. Now, pag-refer nila, for example, City Legal, gi-refer nila, ingon sila, right after on sa decision sa City Legal kay nanam to City Legal opinion unya si Attorney Mikel Rama na siya nakitaan ko nung mga jurisprudence ug unsa gi-refer back dito City Legal. So ako silang pangutana kung ang City Legal aning endorsement ato kung pabor ato na baning aprubahan. Ingon sila okay ato aprubahan. Karon patawag og executive session. Ang opinion sa City Legal pabor man sa mayor to sign sa kontrata sa ECT. Accreditation sa ECT. Pero nangita na pud sila glain nga rason no. So dili mayo ba mao to ingon nga kanang ako di ko ganahan ana ato i-dribble. Kaya ang problema sa gobyerno, ang problema sa mga dagko negosyante sa gobyerno, ipasa-pasa ta pangayoan tag requirements karon igsunod adlaw i-comply lain na say pangayoon nga requirements. Kaita No, so mao na nabang ko ayaw na ipasa-pasa ato ning butangan og period. Sir, mahimo bang kunsel mahimo bang ug do na manggani sila ilaing kada bang murag rason anang giingong inadequacy sa ACT matagaimig kuan ani kay basig among matawagan ang CHED ani ug unsay mga kakuwangan sa ACT kay kanang inadequate meaning nay kakuwangan basig mahilot ni sa CHED unya eventually ma-reintroduce ninyo ang kuan ang maong tumong diya sa City Council and eventually ma-approve mura magsakita aning paminahon sa mga ginikanan o sa mga estudyante nga murag nga hopeless sila ibaw kang mga estudyante karon murag hopeless ba. So taga-ekonomy ana niya konsehal o niya og in some other time mo follow up ko nimo aning maong issue with Mayor Nestor Archibald. Di ato tubagon ti ka na lang anang ilang giingon nga irregularities and inadequacies. Ako silang gipangutana. Unsa man na siya tagay kog papel. Nga inyon nakita nga na deficiency ang ECT. Kay power man na sa CHED, di man na atong power. So si CHED niingon ba nga na irregularity si ECT, na inadequacy si ECT, naa ba? Wa mo sila ikapakita. Mag-corrected naman pud ka dayon ug in kaso na ikakuwangan. Dili man gyud Lagi, ingon. pero ang ilang gigamit mangod nga term, general term. Yes. Nga dili ka produce og usa ka document kita na atas gobyerno. Di ta mo patakag storya sa atong kung watay kadang backup nga documents. Mao man na. Ita. Kunsel Alvin, mag-follow up ko nimo ani in some other time. Nya si Mayor ni Sir Archibald maybe tomorrow akong tawgon kabahin ining mong issue mo magsakit-sakit ni paminahon on the part sa mga estudyante ug mga ginikanan. Sir? So kung makaadto pa lang kagahapon sa gallery ka nay usa ka ginikanan ni duol nako pertig yung tiyabaw. Luya no. Hilak gid taon siya pag-ayo ba. No, Luya. sakit kay tan-awon taon sila. Ang ako kung mata ako lang yung gipugan kay pero perting luya ang mga staff nako uban nga mga staff sa mga dito sa gallery puro taon nang hilak. Tanan na demoralize gid ro. Na demoralize gid tanan estudyante. Kato ni agi man tani kunsel. Kana galing moingon sa mama nga, moingon itong mama nga. Sa mga examine ra ba? Sa una, upat pa man ito kuha ng prelim, midterm, semifinal o final. So, semifinal naman na mo. Mangut ko, umur ko, sa kiganang mutuon. Kaya bang, murag magka-demoralize ba? Permalantag promissory note. Kung kay, karon, kaning mga eskwelahan, private schools, ha? Wa ko kasuway sa ACT. Kaning mga sectarian schools. Idribol magagmayo nga si father ko, anraba mo, imo pirma, anak. Yan, ilakaw pa. Ingon na, idribol kag mayo ba? Kung sa may tabo ni mo. Sus, ni Sura. Now, gahapon, ako istorya ni mo, gahapon, na resolution, si Winston Pipito, unong ka-eskwelahan i-accredit. Na-approve sa konsiho. Ulong ka eskwelahan? Oo, unong ka-eskwelahan, accreditation sa unong ka-eskwelahan. So, ang ikapito ta ang ACT? Ikapito tatong ECT. Sus, luya. Sabot pa sabot. Ang di maayo atong ECT kay murag gihangyo to dito nga adto ipapile nila wa nila i-file mo to akong gikuha nga ako ni-file adto dito sa council
Matay marag dili ni estudyante o ang eskwelahan si Congressman Bibot ni. Sakita ang paminahon. Anyway, Lagi, kung pero- sige lang, madawag ko nimo in some other time ha. Mo follow up ko nimo bahin ani ug ubang mga konsehan atong pagkutano nani kay unsa may nakalainan sa ubang eskwelahan ug sa ECT. So salamat sa imong time, Maogi. Konsehan Alvin. Salamat Salamat kayo po sir. sa imong mga tigpapinaw. Salamat Sus. kayo. May butag. Sakita ni paminahon oy. Matay mura ngani makademoralize ni wa na gyud kay sa mga eskwela. Unless ang ginikanan ani maingon nga atong paningkamutan na dong mutabang man to si Kuan. Mutabang man to si Kuan. Kana pero moingon ang ginikanan wa gyud para atong giingon Konsehan Alvin nga ang ginikanan ito nindag barbecue lang saging. Jesus. Ita, mo sakita paminaw.